Si Kristo mi emphasize iyag yung gipahimugatan nga kining buhat importante kaayo. Ang buhat ug ang atong gisulti bisan gani ang atong gituuhan kung dili na gani magkauyon tawag go na taana og tigpakaron ingnon. Kamoron, nagsimba man mo dinhi, kumusta man ang inyong buhat? Niuyon anong inyong pagsimba? Anong inyong kung tutukag hait kayo? Inyo sa kong gipangutana, nga kumusta sa dangakong gibuhat? Magkontis lang taan eh. Muna ang mga Parisiyo, externally, grabe kay sila grabe kay sila ka holy. Musimba gid sila kada adlaw, magpuasa sila kaduha sa usa ka semana. Nya magtithing gid sila kanang 10% sa ilang ilang tanang income. Faithful gid sila ana, ila ginang ihatag. Nya og musimba na sila, maghalad gid na sila. Halad gyud. Di praning usahay uban simba wagi ihog sa kolekta. Ana gina sila nya ila ginang tun-an ang Biblia kanang balaod ni Moises, memorizon pag gina nila, ila pag ginang ipapilit silang agtang karon mga tato na may ato ipamutang dinhi sa atong mga lawas. Sa una ila mga bersikulo sa kaning Biblia mo ilang ipapilit sa ilang mga lawas. Sila mga bukton, ang mga sinulat nga mga bersikulo, ana sila mga bungbong, ana ila mga pultahan, aron lang gid sila makamemorize. Nana. Saman, makalabaw pa mo anak kabuutan? Makalabaw mo dili. Niya magbulibod pag sila abo. Anha sa yuta maglingkod, inigpuasa nila. Ana. Pero ginganlan silang Hesus, mga tigpakaron ingnon. Ana. Unsa may hinungdan nga ginganlan sila tigpakaron ingnon ni Hesus tungod kay padung sila sa impyerno. Di sila kamaong muwagtang sa sala nga naa nila, ang sala sa pagka-materialistic. Kana bang nag-apas sa bulawan, nag-apas sa halad, nag-apas sa ilang madawat ba? Ilang madawat. Nag-apas sa mga pagdaig, nag-apas anang mga dungog, nag-apas sa ilang gahom, sila gi authority. Ano bang nahigugma sa mga butang sa kalibutan. Nya gusto gi sila nga sila gyud mao'y ilhon nga labing buutan. Ana, dungog. Kamo wa mo maiguan eh. Wa. Di ra ba maningo guys. Ang gisulti ni San Pablo nga iyang gidaig diri sa unang pagbasa ang mga katubitang mga tao sa Efeso ba to? Mga Tesalonika. Ang iyang gidaig kay grabe kayo ang ilang pagbansay sa pagtuo, paghigugma ug paglaom diha ni Kristo. Pulos gid ni dili makita pagtuo, paghigugma ug paglaom. Nya gipakita ni nila sa ilang panaghiusa, dungan og ampo, nagdinawatay, unya wa na sila magtinir og ilang kaugalingong mga butang nga sila mo'y tag-iya. Ang community na mo'y tag-iya sa ilang mga bahandi. Munang gidahig silang San Pablo kay gibiyaan nila ang mga Diyos-Diyos. Kaya kanigo mga Diyos-Diyos nato kanamang kong kwarta, balay, kaning imong dungog, kanang imong naong, usahay mauna na imong idolatry, kanang imong naong, sige na lang yung pangnindot anang naong na imong mga gisulob, kanang terno-terno sa
colors buhok, color dinhi, color sa mask, hastang bag, hastang sandal, kuparihason ang color ba? Idolatry na. Idolatry. Kanang imong sakyanan, idolatry sa imong asawa, idolatry sa imong bana, idolatry sa imong anak, nga murag mao na lang ginay pinakaimportante. Gibiyaan as taga Tesalonika, ang pinakaimportante nila ang ilang gituhuan, ang ilang gihigugma, ug ang ilang gilauman mao na gyud si Kristo. Mo nang gidayeg ni San Pablo, nya iya sang gipahinumduman. Hinumdumi ha, giunsa na mo pag kinabuhi katong kuyog pamininyo, mao sa ning kinabuhi among gipuy-an. Gibiyaan pud namo ang mga butang, ang mga bulawan, ang kwarta, gahago migmaes among kaugalingon para sa inyong kaayuhan. Mao na siya nakadindot, ug mao ni ang buhat nga Dios nun. Inyo ning gibuhat. Gyapon. Kini sa akong gibasa sa biography ni, gamay lang nga biography ni Saint Rose or Santa Rosa. O kana ding Santa Rosa diya sa kuano, diya sa at sunod sa Lapu-Lapu sa Olango Island. Kuan din na siya? Si Saint Rose din na. Kani si Santa Rosa, anak ni siya og kaning royal family dito sa Peru, dito sa Lima. Tinahod kaining iyang mga pamilya. Mga dagko bang tao ba? Nagkupot og katungdanan niya. Naa sila mga maid, anak inatiman gini sila, royal good family. Pero siya secretly, siya ba? Pagkamatngon niya buot as early as mga 6 years old, ning commit na siya ngadto sa Ginoo nga, I offer my virginity and my beauty to you. Kinahanglang ikaw ragyoy makatag-iya aning akong beauty kay purti man ning gwapaha ani niya. So ang iya sang mga ginikanan nagplano na sa kinsay iyang banahon, nangita po dito kay buya-buya mo una, nangita po do kana mga gwapo gyud kay perting gwapahan silang anak. So kaingong gislab kanig maminyo ni gawas nga smart kay ning bataa o niya. Kuan pagyud kayo artistic kay siya, daghan kay siya mga style to kanang entertain ba. Kanang mga bata nga imong pakantahon mo kanta dayon, dala ka cute, imong pasayawon mo sayaw, dala ka cute. May kay siya ana malingaw gyud kaniya. Mo nang talented pa, gwapa pa, smart pa ana. Ingong hilab kani dako tag paglaom ani. Secretly di ay si Saint Rose iyang gi-commit to virginity. So katong na kuan na siya na teenager na, daghan namang manguyab niya. Na gani tao magtutok-tutok, magdaig-daig niya, likay dayon. So tanan gid nga nanguyab niya iyag yung gibalibaran tungod sa Ginoo. Pero dili niya balibaran nga kanang kinasuko tungod sa Ginoo. Ana. Niya na gani magsigsunod-sunod niya na magday kinindot kay siyang buhok. Big abot ka to silang balay. Guntingon niya iyang buhok, iyang pakpakan, iyang aron mabati iyang naong. Ang iyang buhok mabati. Aron ang Ginoo ra ginakahibaw nga nindot siyang buhok. Nindot ano? Uman ang iyang naong magsigday la kanindot nimog naong Rosie kay kag naong. Iyang buling-bulingan iyang naong. Maglakaw siya nga bulingit kay siyang naong. Murag ka ng mga yagit ba? Iyang butang nga grasa, iyang naong. Haron ang Ginoo ra gyud makakita siyang beauty. Opposite kayo ninyo no? Opposite sad nako. Kanang mangita kita nga mo reveal ang atong beauty, kanang gusto kitang makit-an atong beauty. Opposite sa mga Pariseo. Kay ngano man gusto siya Ginoo ra gyud tag-iyan niya. Nya ang iyang virginity kanang mga kalaway nga hunahuna para niya impure thoughts is already maka-divergenize niya. So di gina niya i-entertain. Opposite kaya po nato, no? Alain kayo mong tinanawan ako. Kanay father, otro sa niya. Muna, og pangutan siya, are you a virgin? Mayingon siya, yes. Body and spirit. Kita? Mut lang. Muna bitan kami sa unsay gusto nimo umasadtos ka bay nga gani kadto diha pa may seminaryo ba unsay gusto nimo kanang virgin and martyr nga din ako aganahan lami martyr lang ay lang virgin astilan kana bang kani karong panahon na
Kaning pangunahunaa sa batan-on nga babae, murag giguba na ginigmayo. Ambot pila na lay percentage karon sa mga babae ug lalaki nga mga batan-on, teenagers, nga naaaning maong conviction nga ang akong impure thoughts is already a distraction to my virginity. Pangutan na inyong mga anak. Inaday, kana ba mga 14 years old, 15 years old, are you preserving your virginity? So, of course. Di ka mo tanaw og porn. So, sometimes. how often is your sometimes? And siya, thrice a day. Wala naman na ilang sometimes karon. Ang atong sometimes sa una, mga once a week, mga once a year, no? Karon ilang sometimes is 3 times a day. Kay kun ilan na yung ingnon nga permanently, kanang din agad sila mga tug, sige na lang yung tanaw, hangtod ka adlawon. Muna na all the time. So muna, si Saint Rose is a model of restoring the beauty of our life, the beauty of our kaning Christian life. Kanabang unsa ta kagwapo o kagwapa kung ma-restore lang nato ang virginity. Giunsa man to niya? Secretly, gahimo siya og act of penance. Mag-fasting siya 3 times a week, nga di gid siya mukaon, unya maglatos siya siyang kaugalingon, ighigda niya to siyang kwarto, gahimo siya higdaanan nga bato o kanang hait kaayo, mo iyang higdaan. Secretly. Nga nasakpan man ni siyang papa o sa iyang mama, nga di gid siya mo entertain o mga suitors, gipriso ni siya ngadto usa ka kwarto. Nalipay ra pod siyang gipriso siya. Gidayeg ra pod niyang Ginoo nga gipriso siya, o gidayeg niya ang iyang mama ug papa nga gipriso siya aron di na gid siya makit-an og laing tao. Ang Ginoo na lang gyud makakita niya. Motong sige siya appreciate sa iyang mama ug papa. Kamo prisohon mo sa inyong bana, mga asawa, mo appreciate mo. Di na jud ko ani ka pangabit nana. Ansaman, okay mo ana. Unya kung dagmala ni siya kanang pasakitan, sawayon, gitamay naman ni siya. Sakit kay tanan. Kay mo lagi ni opposite lagi siya ang iyang kinabuhi, opposite sa kuad. Malipay siya sakiton. Ay, salamat in tao na nadyo ko'y kasakit. Naliwat na dyo kong Kristo. Naliwat na dyo kong Mama Mary. Pagkanindot siyang gibati kung sakiton siya. Naago ni siya doctrine nga iyang gisuwat nga niingon siya, o gusto mong malipay kaayo, pangita mong kasakit. Pangita mong kasakit. Higugmaan ang kasakit, mao na ipinakalipay kayo. Kay wa kuno siya laing lawom og dako kayong kalipay, kada gid niya dawat og appreciate sa kasakit. Muna inigpanghatag niya ngadto mga pagkaon sa mga pobre kanang way gikaon, way balay. Iya day nang ingnon, uy, congratulations wa kay balay, kay kaning imong kasakit no, nindot kay ning ngadto sa langit. Dako kay kag balay dito sa langit. Ayaw jud kasukuha, ayaw pagyaw-yaw nga wa kay balay. Ingon sa tungod sa di amang ko'y sakit. Uy, congratulations nga naa kay sakit. Kay si Kristo baya gisakitan ba ito iyang lawas. Uy, ikunik na nga to nindot kay na grasya na nimo ngadto sa langit. Muna yang isulti, kamo sultihan mo ana malipay mo. Hala na ra ba ko'y COVID? Congratulations nga naa kay COVID. Ana, tumino niya ako man ni severe man ni mamatay ko. Congratulations nga mamatay ka. Kay tuas Kristo gahuwat nimo sa langit, dako kayong kumbira sa langit. Iyang makultivate ang beauty of our life. Kamo lipay mo ana nga, congrats nga makubid mo. Kay abotay mo nga tong Kristo. Mao na, wasan siya magdugay. 31 years old na sad siya. Si Kristo namatay 33 years old. Siya sad namatay 31 years old. Tertiary siya, third order sa Dominican orders, no? Ning commit siya diha dapita, og grabe ang iyang nahatag nga kalipay og kasantos sa mga tao nga naduol niya. Ug mauna ang gusto ni Kristo. Dili ta mahimong tigpa kaaron ingnon basta ang atong gipangita ang pagpahimuot sa Ginoo, dili sa mga taong nagtan-aw nato. Kung ang atong gipaningkamutan mauna ang pag-connect, ang pag-unite, ang paghiusa sa atong kaugalingon ngadtos kinabuhi ni Kristo ug sa mahal nga birhen, dili pagpakighiusa lang ani mga tao dinhi, pakighiusa sa imong anak, sa imong bana, sa imong mama.
wa nay kapuslanan kun wa kay kahiusa ngadto sa Ginoo. Mo na nga niingon si Kristo, ug mosaad kag langit, iapil ang trono sa langit. Unsa man ang trono sa langit ug ang naglingkod niini ang maghuhukom. Ay pagsiingon, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Mo ba na itong siging saad kada adlaw, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pero gahuna-huna ka sa trono sa langit nga mo'y muhukom nimo. Nagtuo ka kani imong pagsimba dinhi, nya sige kag pakasala, nagtuo ka kanang tronoha, di na muhukom nimo. Nagtuo kag mailad-ilad na nimo, nga dinhi mag-ana-ana ka, kalawat-kalawat ka, igabot dito, yawa-yawa na sad ka, nagtuo ka, matod pa ni Kristo, hibaw inabi galingkod sa trono. Timan ibaya ang langit na abayay trono, maghuhukom baya ng trono. Mabitan ng mga hari, inighoy mo ang nilang judgment, mulingkod na ilang trono. Nga kamo, ako, musta ka ikamatay na to? Makapasar ka ta dito sa trono sa Ginoo? Makapasar, basta dili ta magpakaaron ingnon. Dawata, nga sadaan ka. Dawata, nga naa kay nabuhat nga sala. Pero ayaw hunong diha. Ay pag-ingon, musabot lang Ginoo, musabot lang Ginoo. Ayaw paghunong diha. I-restore ang imong union with God. Lord, biyaan ko na ni karon. Sugod karon, biyaan ko ni tagaay ko grasya. Nga maghimo din kag finance. Nya ang imong finance, di na kumukaon Lord, pariha ni Sentros Oblima, katulo sa usa ka semana di kumukaon. Asa naman imong budget? Ipalit ko nig slot sa kapilinha. Ipalit ko ni. Kay mas maayo pag makatukod ni kapilyas kapilinha kaysa magtukod ni og trono dito sa impierno na ako magdala ni nako sa impierno ning akong pagsigig mahal aning akong kwarta kining akong kuan. I-donate ko ni didto. Okay, nag-budget man kog tag 100 kada kaon, kada adlaw, kada semana makatigom kog 900. So kada semana ako ning ihatag ngadto sa kapilinha. Di makadahatag kag 2,000 kutob September 8. Di ba? Na limpyo pa ka. Limpyo pa imong kasing-kasing. Nya, di jud ka gustong makita nagi mo daig nimo. Hala, kagwapa gud nimo day, minyo naman ta ka, pero gwapa mangyapon ka. Sa sunod, buling-buling imong naong, imo ang grasa. Ana, ning kahla nindot kay kaglawas, wa jud kay bilbil, wa jud kay tiyan. Sa sunod pagpading nga kanang murag bilbil gyud ang mulabas. Ana, haron ang ilang makita, Allah kadako na gud nimo tin. Uy, di maunsa man ko nimburot man ka, tuyang kagkaon. Nya imo ditong gipadingan day. Karon ang mga tao magpading man para mo nindot lang lawas. Ikaw magpading aron mo bati imong lawas. Wa man sad mo kauyon, sige na. Nindog na ta.